Klase-klaseng tagas nga kalibre sa armas ang na-recover sa hiniusang operasyon sa kasundaluhan ug kapulisan alang sa law enforcement support operation sa mga lugar nga adunay community-based conflicts tali sa mga armadong grupo sa SGA BARM. Ani ang report. Sa hiniusang operasyon sa kasundaluhan ug kapulisan ni atong Sabado, nakumpiska ang 13 ka mga klase-klaseng tag-as nga armas gikan sa mga armadong grupo nga nagahatag og kasamok sa barangay Lumupog sa Midsayap, Cotabato ug nabalawag sa Special Geographic Area sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon SGA BARM. Gilangkuban kini sa M16, M14 ug UM4 rifles, 81mm mortar, K3 machine gun, Garand rifle, mga rifle grenade, hand fragmentation grenades, lakip mga bala ug eksplosibo. Gibutiag sa 6th Infantry Division sa Philippine Army nga gikan kini sa tulo ka grupo nga dunay community-based conflicts. Usa dinhi ang grupo ni Mayor Dato Rez Tukuran, ang mayor sa nabalawag SGA BARM ug ang grupo ni Commander Kutay ug usa ka local armed group. Nasayran nga rido ang hinungdan sa kagubot nga nagsugod ni adtong Enero 29 hangtod Marso 6 ning tuiga. Ana-ana sa 5 ang reported nga nasamdan nga sibilyan. 2 ang namatay ug kapin sa 1,500 ka magbanay ang mibakwit. Nag-encounter at nakita nila na nag-forward kami. Nagtakbuhan sila, iniiwanan nila yung mga baril nila. Kaya so far ay wala tayong inabutan na tao at iniwanan nila ang kanilang mga baril. Una, gipahigayon ang Law Enforcement Support Operation, nakig-alayon sila sa Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities o CCCH ug sa Ad Hoc Joint Action Group sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF aron maresolba ang armadong komprontasyon. Unang gisulod sa mga operasyon ang Barangay Kadigasan sa Nabalawag SGA BARM ug Barangay Lumupog sa Midsayap, Cotabato. Apan gipabuthan sila sa armadong grupo, hinungdan sa engkwentro nga milungtad sa kapin usa ka oras. The lives of our constituents are at stake. So far, meron ng 5 wounded na recorded, 2 separate na namatay, and around 1,500 families na needs to evacuate because of the shooting. Kaya doon sa mga naglalabang armadong grupo, let this be a warning to you. I will run after you. I don't care kung sino ka, kung saan ka, kung kanino ka connected. For as long na may nadadamay na innocent civilian at lumalabag ka sa batas. Ginasuluyan pa nga makuhaan og pamahayag ang mayor sa Nabalawag SGA BARM nga si Mayor Dato Rez Tukuran ug ang kalaban ni ining grupo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.